punta kasjay. Pag tumungan Ano ta kasjay, wanya kan taon banget. Kasjay, oh. Bakit? Matatito ka, dahil pa ayam mo kanya manin. Bakit? Ano na? Nyaman atan. Kasi ni, atimot lang, di ba? Kasi man din. Ya, Ang mamajay. ata. Matanda na majay de. Nanti kasi ni, ito ka, ito yak. Tapos Tapos kasjay. Ang kasjaya, ang kasi kami tibangir. tangag sindango. Nana. Basta lang. Oh, gusto ko mano, apa na kito, apa kami jay. Magbang na lang ititing na. Sige man. Matamaan ko, wala kating na to kasi. Hindi nga mati mapalakit ta. Ati, basta ko na. Finish po ka. Telepon mo natin. Mati. Oh, okay. Nih. Oh. No, kasta. Kasta na yun, kasta. No, kasi ko, nagdisik apan punta kasjay. Pag tumungan ta Ano kasjay, wanya kan taon banget. Kasjay, oh, di ba? Tapos, Sige man, ito man. oh. Kasjay. Say. Basic. Nya yung mapalakit ta. Madi, ang dami kasi ito eh. Dapat na makita. Oh, Kung ba't nasin natin makita. pati mga ba. Tatano Apit matamaan. ang dapat pipis na. Wala, tatno parehas. Tatno na matamaan nga kasjay. Oh, Ada iti, kung ano dato, iti gunggunana. nga man. No, sino ti matamaan nga sta? Sutig laba, tata. Ay, naman nga ko kayo si kataglabatat ta. Mati, Nga, utakan mo lang. Sakit ti iwak ni oh. Sakit ti aglabatat ta. Uy, basta po saan ta. No, naabakat, mamindua at laba. Ito naman minsan siya tumanin. Ano pag Oh, kasjay, no matamaan. Sorry. Oh, kasjay, naabak ka. Basta nga gasgas ta Tama ka. man, tanong, saan mo matutukan mo na? Mga nung nagkasining kasjay, tapos nagsubling kasjay. Oh, kasjay. Naabak ka. Under sa maro. Sige, sige. Mag-piring at nagduwa tayo with experience. Oh, basta na yung stand. Pakamot na kaulong na ka. Kan? Masih kita game na yun. Ito. Okay, 1, 2, 3. Tick. 1, 2. Na, right. Tumang ka? Haan, sika siguro tinamaan na. Mati ah. Madik tinamaan. Nagulay nga pa. Dinanggag mo kung mga nagaraya. Wala yung nagawa ni Mike. Siyempre, kasi agulo yung nilang mata. Di ba't pinin nga? Sika ti ko ang titibig laban. Na, Nang utakan tigas ta ka kon. ako'y malin nga siya taglaba. Kasi ka tigkarata. Karaon niya ito ulom. Tok ko na na. Ay, umay kanin kag laban. Nag-original na ba niya? Natungtungan, bakit?